Mayong udto kaninyo hapon mga kamaters. Nanapod ay ko'y usa ka kompos sa pagkakanta nga. Pinagi gyapon karon sa panahon nga nahitabo karon. Ato niagi nag kompos ko katong kanta ato niagi nga para sa coronavirus. Karon mao ra gyapon ni sa coronavirus gyapon pero nasa nausab nga kuan nga pinagi ni sa atong Ginoo nga kinahanglan nga magampo gid kita kay baon na gid ni karon ang time nga gipabalik-balik nga aron mahiduol na ta sa Ginoo ug musangpit na kita kaniya. Og nakasiguro jud ko mga kamaters nga maganahan man ang kanta. Karon time, karon na yun ang panahon sa pagampo. Lord, sangpit, aron malayo ta sa sakit. Kay grabe na, umaigo ka, maglisod ka o ginawa. Magampo ta sa Ginoo sa kanunay. Ang Ginoo yun malipay kay labi na karon delikado ang panahon. Stop virus kung ang Ginoo o ang muingon. Ang virus ni kuyanap, tanang tao ginaghirap. Busa kita, maminaw ta, sa nagmandong ang magpuyo. Mangayo ta, ug pasaylo, sa Ginoong maluwas ta. Ug magampo ta sa Ginoo sa kanunay. Ang Ginoo gyud malipay kay labi na karon delikado ang panahon. Stop virus kung ang Ginoo o ang muingon. Kay Yahweh, ug Yahweh tig panalipod. Kay Yahweh, ug Yahweh tig panalipod. Ug nihangyo ang gobyerno nga mag-stay. Kay kinahanglan para gyud kita masipay. Magampo sa Ginoo sa kanunay. Ang Ginoo yun malipay. Stop virus kung ang Ginoo o ang muingon. Sa ligi siyawi digid mo talikod. Isalig nato ang tanan sa kahitasan. Isalig nato ang tanan sa kahitasan. Isalig nato ang tanan sa kahitasan. Nato ang tanan sa kahitasan. Thank you.